A day in my life as anangkan nangitag herbal tambal sa ubo sa akong anak. Hey you kamamis! Nakoy i-share ninyo nga usa ka herbal nga grabe ka epektibo sa ubo. Labaw na sa gahi nga tumoy ang ubo di ay. Kini makita ras palibot nimo sa mga kasagbutan, kalibunan, kalubyan ug apilan na lang ang kaguran. Bitaw, kung naka sa bukid nga bahin, daghan na sa palibot nimo usa ka sagbot nga atong galampason kay abi natog walay bili. Apan makapaayo man di ay sa naay mga ubo, bata man o tiguwang na. Mao kini ang kayang-kayang, kayang-kayang. Nangita ko diri sa palibot sa balay na ay gagmay na pud dagko. Pero dito ta sa dagko, syempre, kay dagko magamot o di ba? Ikaw Juad, lahi sad ng utok nimo. Pag mag-ibot na to, atong putlon ning mga gamot, at least 7 ka gamot. Humulan sa nakog tubig within 30 minutes para mas muhumok na ang mga yuta-yuta inighugas nato. So after 30 minutes, tarungon nato og hugas. Kalas yun ni siya og tubig. Kay need man nato limpyuhan og ayo. Kay syempre, inumon manis atong anak, di ba? After limpyuhan, itak ang nadayon natos gakalayo nga gugma gakalayo nga abuhan. Ipaitos jud og ayo para makuha nato ang iyang kalami. Aw. Ang iyang benepisyo aning tambala. Ato na ning salaon para dili maapilog inom ang mga lawog-lawog. Dayon, ipabugnaw kay ipainom dayon sa akong kamaguwangan. Ug ang uban isulod sa iyang tumbler kay dalaon sa eskwelahan, mooy hinubig niya. Pero ambot lang, moinom pud nga arte maniglasa. Okay ra man gud ang lasa, pero kabalo na mo sa mga bata karon. Ug ang nabilin gisulod na kog beberon kay ipadidipod sa akong kamanghuran kay gisipon. Ug pag dili na nila mahurot, way lalis ang inahan na dayon ng mainom. Unsa pa man diay, may nalang madidipod sa tong anak og sa bana.